OFWs nga repatriated, and actually ako ang na positive before. So before may nakaabot diri sa Tagbilaran, gikan ko sa Manila. Niabot ko dito March 21 from South Africa going Dubai to Manila. Then March 21 nagabot mi sa Manila. Angton naguli na napil ko sa maong Mercy trip from Manila to Cebu, then Cebu to Bohol. So totally niabot ko sa Tagbilaran mismo sa port April 28. So diha mi nimutang sa Crab House. Then after dito nami PCR test dito sa Cebu. Then after ato niabot og May 5 ang among resulta. Then wasad ko nag-expect na pag-abot dito sa Mount Crab House ni visit si Dr. Yul Lopez dito. Then iya kong gitawag og istorya ko niya. Oh, iyang gi-declare nga ako usa ko sa mao na positibo sa maong COVID-19. So ana nga time ako napila to, grabe. Down kay ko nga as in dili na ma-explain na akong kuan giwati. Sugod sa area nga among ikastoryahan Sir Yul, pabalik ko sa maong akong kwarto. Grabe paglakaw na ako. Di na ako ma-feel nga ang akong tiil dapat sa maong yuta. Grabe lutaw kayo ang gibati. Wako kay bawo kung sa yung buhaton. Di ko katuo. Pero maskin say maong pangitabo nga niabot sa ginabuhi kini. Never yun ako gi-question si God. Never ko ningon, Lord, nganong gitagaan ko nimo ani, nganong ako sa kadagandagan namo, nganong ako yun. Never ko ni kuana na. Nang sa pangitabo ni ini, ako sa sekreto sa akong pamilya, ang akong mismong istoryahan ra, ang akong uyab ra. Mao nang ningon siya nga always iya akong encourage na dili dapat kuma-down, di ko dapat mo-surrender because grabe ang prayer, pinagi sa prayer yun, why imposible, basta musalig ng yun ka man sa Ginoo. Imong i-declare na siya ang atong Ginoo, He's our God, He's our King, and everything. Mao nang adto nga time, grabe kaya ang gibati dito. Ni gawas ang mga resulta sa PCR test May 5. Then after dito mo itong gibal sa isa kwarto 5 mi kabuok. Then adto nga gabi una nag-uol sad ko para sa mga kauban sa kwarto kay posible kayo nga makapasa ko nila sa maong virus. Mo na mo yung gikagulan wa ko ganaw na sa akong kagalingon ra mismo patira sad sa akong mga kauban nga OFW. Mo nang that time gibalhin ko sa isa ka kwarto. Itapo may isa sa OFW na positibo, kaming duha dito sa ka kwarto. Kunya siya, more na feel niya nga, ibati ko siya kahadlo kayo, mo tong aura siyang gingnan, aura sa siyang encourage nga dapat dita mahadlok kay sa aong nadungog o nakita sa mga balita, maski 4 months nga bata, naka-recover. So, unlike us, 26 years old ko, imposible nga di na ni makaya. So, huwag ko mawadi paglawom. Sugod ato, PCR may balik. Niya maong resulta, nigawas na, May 13. Nakita na sa maong post dito sa Facebook na ang usa ka OFW nga nag-positive before na negative na, yung isa, positibo lang gihapon. O to nga, sa unay bawan nga ako dahil gihapon na napabiling positibo sa maong COVID-19. Grabe. Murag di ginaw may masapta ng ang gibati nga klase mix ang emotions nimo. Pero padayon lang gyapon ko. Kahit lang gyapon, di ko mo surrender. Kaya bawo ko nga nay plano ang Ginoo para nako. Mo lang adto nga time naka-decide ako nga kay baon ako ang akong ginikanan kay ganin maong fight dili na makaya wala sila. Ikinahanglan ako sila. Mao tong adto nga time pagawa sa mga first result nako akong gisikreto sa akong pamilya. Tinuod nga dili to ang ngayon buhaton ako kay pamilya nako sila. Pero ang akong gihunahon na ang mga pamilya, ang mga papa, grabe ang mama.
dali ra kayo matouch gina siya og kuan sa muta sa mga COVID-19 nga grabe ni nga pagsuway di gud basta-basta mao nang sugod ato pagkaibaw na siyang ginikanan samot ko kaisog nga musupol sa mga COVID yun nga mga virus katabang nila tungod na isog samot ug sa maong challenge kini dako po salamat po sa Ginoo wa na ko siya i-question dako po salamat para niya naghatag niya nimong challenge nako kay kabaw ko siguro gihatag niya para nako kay kabaw siya nga isog ko makaya nako ni ug tungod ini nga mong challenge na isog ko nihugot ang pagtuo pagsali kaniya mo na never ko nahadlok or nagori kay kabaw ko na ang Ginoo naguban permi kanako so ato nga time nga pagkaibaw na positibo na ko insulate ko sa mga isa ka kwarto o na everyday daily routine ako wala kay 9 p.m. matulog na gid ko then at 3 a.m. pumunta ko mag-usariyo ko and then matulog ko balik yawa kay 6 a.m. pumata na sad ko exercise steaming inhalation or magtuog ko then after ana mag-breakfast ko pahuway maligo mao na sugod yato nga time ako padayon na ginang routine ako adlaw-adlaw ang ginabuhat ug agwa ginaho kalinti sa pangadlaw-adlaw gyud among pagpangaji ug pagsampit sa Ginoo pangayog tabang na diha kaniya ug tungod ni ana sa maong COVID-19 naluwas ko karon mo nang wa gyud imposible kung musali ka pagayo sa Ginoo siguro kaning maong challenge nga iyang gihatag diri kanato karon gusto niya ipabati sa tanan kay dili man kita tanan hinuon pero mostly ang mga katawhan karon pasagaran nato atong gisitasay na ang Ginoo giuna nato ang mga butang nga sa atong mga ipanghunahuna ra dapat ang atong i-priority gyud mao ang Ginoo kay grabe why imposible gyud basta si God na may mulihok para kanato mao na matagusa kanato nanay plan si Lord na tagusa kanato man di ta ngay mawori o di na to ang pangunahan ang iyang mong plano para nato mao na ato lang is mabadayon ta magampo musali kaniya ug di ta natural na siguro nga mabati ta kahadlok or doubts or unsa pa pero nga ako na yung istorya gud na grabe si Lord ug siya na mulihaw para kanato wa gyud imposible ano pasalamat kung dako yun sa maong salamat kung dako ni Lord na grabe gihatag niya mga instrumento like nilagob tanang mga officials or employees sa mga kapitulyo o nagpaluyo sa tanan nga makauli ko dili na ako kauban ng mga OFW mga repatriated o mga LSI na naningkamot din sila na kami makasud may balik diri sa mga yutang na tawhan na safe and sound maskin naay mga pagsuway gyud na ang unagian padayon ang gyapon sila pasalamaton kay dako para kanila kay maskin sa time ato manigawas na mga resulta nga ng negatibo na ako grabe ang ilang pagbati nila naho gyud pagduong nila sa mga sa Crapo House nabati ako nga naagid ay ubang tao nga mas hindi nimo kadugo pero grabe treat nila sa imo nga tinuod nga sa unagian dito siya lalim kay sa unagian pagka-declare nga na positibo ko grabe kasya sa mga netizens mao nang ang akong gibuhat wa na lang kumagunong kanila wa kong mabasa sila mga komento kaya di ginamo makatabang ka na ako manawag ang gibuhat ng ginako padayon o pagampo pagsaling sa Ginoo kay sure ko 100% ka na imong buhaton maluwas ka kung tanang mga pagsuway nga magian mo kasakit o unsa pa na magkaya ra na nimo basta naar kanunay ang Ginoo mo nang bibin nato na siya kalimtan Salamat ko sa Ginoo nga
tagaan po siya o higayon pa nga. Magpakabuhi na ng kalibutan kay kami nga ginikanan, tiguang naman may. Saan naman po do. Wa mi sige na basta kay sila mo raw paingon pa manggod. Kami mura naman may adlaw pas masalok na. So, salamat mo sa Ginoo nga buligan siya. Salamat po dako nga kauli siya nga wala na po yung mga diferensya sa iyang lawas. Murag po yung istorya nga alipayon po ko karong panahon na nga na ayon na siya sa iyang gibati ba. Kaya itang mga ginikanan di magunalim o ato tayo ko padako, tayo ko patubo. Pero sa oman o paon po siya sa Ginoo di. Siya may magkakuha, siya man po yung magabuot di. Ito alam mo kung ihangad sa tasan nga mapuy iyang naitabo. Pero sakit ginoon atong bulandungon ginikanan ta. Bukod sa mga babae, ako biya ko pasalamat sa Ginoo kay luwas ko lang ang anak. Kaya ako dili lamay ko na atong ibati ko ka ibalon ho ng napasakit. Mura dyan lang kalibutan ko.